ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Nagkinang kagkatabang nga ron pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kagkahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. May adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Ako si Herbert, 31 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa estado sa Kaminyo o namo sa akong asawa. Ano ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Naay nahitabo ninyo ni Isa? O bay? Di payad di ka ni Isa, no? Ibog na magkito nimo. Ay, pero dito na to kutubay eh. One night stand na to. Ayo! Kinsa ba ron? Kadit lang! Isa? Herbert! Ngano nga baka? Herbert, kinahanglang pagaslan ko nimo kay maptus ko. Siya? Ha? Makigminyo ka ni Isa bisan wa kay gusto niya? O bay? Nagbunga manggod ang among gibuhat ni Isa. Ug di siya kumusugot nga magdako ang akong anak nga uy amahan. Mao nga ako lagi na tubangon kini akong responsibilidad nila. Isa, musakay na kog barko sunod buwan. Unya, kami sa atong anak. Ay kabala ka. Muhatag yapon ko og sustento ninyo. Herbert, salamat kay ha. Dagko kay kagipadana mo ron nga kwarta. Para na ninyo sa atong anak. Bayri ang angay mo bayaran ha? Para sa imong check-up? O puna pa nako sunod sa imong bangko na nako ipada para sa panganak nimo. O gusto nako nga na ako diha inig panganak nimo. Mao nga i-update ko, ha? O sige, Herbert. Salamat kay makauliday ko inig panganak ni Isa. Excited na kay ko nga magkakita sa akong anak. Oh. Hello, bay? Bay, congrats! Nanganak na rin si Isa! Unsa? Ngano nga makamagpaybaw nga usa ka semana na di ka nga nanganak? Sumsilabot ni mo eh, di man ni mo anak. Unsa?
Human ko mahibaw sa tinuod nga dili giday ako ang tinuod nga amahan sa gimabdos ni Isa. Mipauli dayon ko og gipaninglan ako siya sa mga gasto nako. Og unya, Wa na, oy. Nagamit na nako para sa bata. baga ani mo gnaw no? Gigamit nimo nga akong kwarta sa bata nga dili akong anak? Oh, obligasyon man na nimo kay bana man ta ka. Unsa? Nano niya, unsa may plano ni mo, nak? Mo file kog annulment ma. Og ako sa paninglan sa kwarta. Herbert, Sige, oy. Hinahinayan ta kag bayad. Anya, okay na? Dili pa. Kaya bisang pagbubayad ka, ikihagyapon ti ka. Misaad ko nga mobayad ko sa kong utang nimo. Pwes di na ka makakihan ako. Mo ba? Unya, ang imong damage di rin ako. Ang imong papangilad ako, walang? Ha? Oh, kun mauna. Ay, sige, kiha lang. Kay kun buhaton na nimo, dili ko mo pirmas annulment paper. Unsa? Pwerte gid hinon na akong mahaya nga nagpakasal ko sa babae nga dili na ko mahal. Naahat ko og pakasal tungod kay mabdos lagi. Pero di pa giday akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa iyang gimabdos. Pero nahibaw-an ako nga baka kradi ay ang tanan. Bukat ba na nga ground for annulment? Ikaduhang pangutana. Nagpadako niya og kwarta para sa iyang pagpanganak. Pero ako siyang gipaningil human na ako mahibaw nga dili ako mo'y amahan sa bata. Bisaad siya nga mobayad siya. Ug bisan pa og makabayad siya, pwede ba gihapon ako siya nga ikihaana? Ikatulong pangutana. Unsa nga kaso ang akong ipasa kaniya tungod ining iyang gibuhat nga pagpangilad nako? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko ni Isa nga kumukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Kinahanglan ba gidi ay nga naipirma sa matag-usan namo para maaprubahan ang annulment? Ug unsa man ang bugat nga ground for annulment? Palihog na bangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Herbert. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ay ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutana kabahin sa atuang kapikas karelasyon kaminyoon, no, ato ang pagpuyo, ang ato ang relasyon sa ato ang anak or ang ato ang relasyon sa ato ang mga ginikanan, mga kabtangan ug unsa pa ng mga dokumento din ha nga nagkinahanglan nga mahatagan og explanation or kaalam sa balaod. Attorney Elaine to the rescue, guys. Og mga medical, of course, nga mga pangutana, Dr. Rene Obra ang mutubag ana. So kaming duha gihapon, guys ha. Og muna ay na mo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, hinawot unta nga karong adlaw ning matata nga mapasalamaton, wa ta nag-alboruto, wa ta gisapot dayon maski pang atong bana tapulan, naghigda, wa man lang mutabag init og tubig para pangapi man lang nga mong nag-una man untag mata, ni diretso man dito sa manok, nagtungits dayon ay sagdi lang, bangon lang din ha, no? Life is still beautiful. The fact nga gipukaw ta ni Lord,
dapat ang atoon ng gisulti, thank you Lord. Laban ta today, di ba? Pana gyud ni kasikas gyud ta. Always take a positive outlook aning ato ang kinabuhi. Smile, laugh, kay ang kaning muscles nato mas gamay kinahanglan para mo smile kaysa magmugtok. No, unya mangulubot ta mabati gyud tagnaong ana hala. Dili pwede. Muna ako, bahalag na problema, smile. Bahalag na problema, pagwapa. Bahalag na problema, rampa. Ana lang di magmugot ay mugawas ta. Samot na dito magmukmok, bawal mokmok guys ha. Thank you, Day, and greetings sa tanan mga likers ug followers nako sa Elaine Tantengco Bathan na Facebook account nako o ako ang page nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Letter sender nato tawagon nato sa pangalan nga si Herbert, 31 years old. Oy, taga Talisay City. Mayor Samsam Gulyas, kumusta mun tanan din ha? Ang tibuok niyang konseho ug tanang opisyalis din ha sa City of Talisay, Cebu. Naani siya'y asawa unya murag mo ni iyahang gusto hatagan o kanang pagtagad og pagtubag kay nagninyo man ni sila kay namabdos man to si Iza, no? Unya tungod kay ganahan siya nga mo provide para sa iyahang pamilya sakay siyag barko, no? Kay sabot man sila nga mohatag yapon siyag sustento unya naghatag unya dako-dako pud ha og mga giingon siya dako gani kuno gihatag nga sustento din ha unya mga bayranan unya karon kay nahibaw-an man na niya nga dili di ay siya ang amahan atong iyahang gisabak ni Isa. Hay patay. Nya nagminyo na raman sila. Hay, away ng pagbasol. Herbert. So unang pangutana, nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako maoy amahan sa iyahang gimabdos pero nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ni ang tanan. Bugat ba nga ground for annulment? Yes, no? Pwede gyud kay kanang fraud man na giilad ka. So dili gyud to free ang imuhang consent o imuhang paghatag sa imuhang kay ning man ka tungod kay gipatuo man kang anak ninyo, no? Karon kay di man no ta dili no. Diba? So pwede gid siya nga mahimo pong grounds for annulment on the ground nagiilad ka wa pud na consummate ang kasal. Ikaduhang pangutana, nagpadala ko niya og kwarta para sa iyang pagpanganak pero ako siyang gipaningil human na ko mahibaw nga dili ako'y maoy amahan sa bata. Nisaad siya nga mobayad siya og bisan pa og makabayad siya pwede ba gyapon nako siyang ikiha ana? Yes, pwede gid mo siyang ikiha kay nangilad man siya nimo. Kanang panlimbong niya nga ikaw ang amahan napugos unuon kag pagpakasal niya nakatamla noon kag forever nga di man gyud unta to kinahanglanon, no? So pwede gid nimo siyang makiha kay ang akto sa pagpangilad lahi man sa akto nga kinahanglan niya iuli ang kwarta pinaagi sa pagbayad nimo ug paghatag pud og danyo sa imuhang kahasol. Lahi man na criminal aspect ang pagpangilad, ang pag-uli sa bayad kasong sibil na. So pwede nimo siyang ikiha. Ikatulong pangutana, unsa nga kaso ang akong ipasaka niya tungod aning iyang gibuhat nga pagpangilad nako? I think fraud man gihapon na estafa man tingali gihapon ni, no? Kay pagpangilad man other forms of deceit siguro ba kay ang kana man kung pagpangilad ba kaning estafa moingon man gud siya nga kung wa ka mo pasalig or wa ka nagsalig nga nisulti siya tinuod or wa ka mo kung di tungod nga nituo ka sa iyahang representasyon ug gisulti nimo di unta kung estafa giniha di unta ka mo hatag kwarta or mo issue cheque pero na may other forms of fraud, no? Nga inana nga kung nga nagrepresent ka nga qualified ka, expert ka, kanang graduate ka ani unya ila dayto tanan nimong mga diploma. Pareho ra pod na ingon ana nga nagpakasal ka kay nagtuo ka nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak nga bata. Nya naghatag kag kwarta tungod kay abi nimo, obligado ka nga muhatag og suporta. So pwede nang makiha nimong ingon ana. So I think that's fraud, no? Other forms of deceit. Ikatong kriminal na guys, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, gibaharan ko ni Isa na kung mukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Uy, kahawad bayhana. Kinahanglan bagyo di ay nga naay siya'y pirma. Sa matag-usa, naabay pirma matag-usa kuno nila para maaprubahan ang annulment. Ug unsa man ang bugat nga grounds for annulment. So una, dili gyud kinahanglan sa iyahang pirma kay ang tinud-anay lang, dili gyud na mag-grant ang annulment kung nagsabot-sabot lang mo sa imong asawa, no? Imong kanhing asawa na magpa-annul mo.
kay dili man na pwede, no, nga sabot-sabot lang, no, so dili man na, kay collusion may tawag, ana, guys, unya, di man pwede, kay di man musugot ang balaod or ang korte, ana, na nagsabot-sabot mo, so wag yun siya'y pirmahanan, ayaw yun, og problema, kay kung ganahan ka mo kiha, halalahos, kiha dito, why problema, kay wa siya'y angay pirmahan, no, iyang pirmahan dapat, ang chiki para bayad, sa imong mga nagasto, para mauli na niya, no, so ayaw kagool, ana, dili mo kinahanglan mo pirma. Grounds for annulment class. Ay, class naman. Guys, kanilaging maestra. Naunsa na ba de? Guys, ang kaning annulment, Article 36 lagi unta ni of the Family Code, Article 35 also of the Family Code. Ang kaning Article 36 is kung balido ang tanan nga mga requirements, kompleto, dili depektuso, ang pagminyo or ang pagkasal, Article 36 gud ta or kanang gitawag nato nga psychological incapacity. Pero kung depektuso sama sa kani ang consent dili para nako no consent dili na gud ni freely given ang kaning sa imong kay kanang napugos man ka no na nailad man ka so appeal na siya kana pong mga kuwag requirements, walay marriage license, or dili pa 18 years old, walay parents' consent, muna, grounds po na siya. Those are other grounds nato for annulment, no? Dili na ingon nga, way kagawsanan imuhang kahimtang, Herbert, ha? Naagyod, no? Pwede ra gyud kang makagawas, ana, pinaagi sa pagpaanal, no? Do not get tied up anang imuhang relasyon nga, dili na deserving si isa nimo, kabuutan nimo, nya, kuman nangilad siya. May pagnihangyo sang angkona niya, nagrelasyon mo, kaya na may uban din ha, nga, nagkauyab niya kahuman, giangkon gyud pod no, nangamahan gyud pod ang lalaki sa iyahang anak, maski dili siya ang papa. Kada kag instances ana, and I think ikaw, og nahigugma gyud kang isa niya, nakibaw ka nga dili siya ang, niya, I think dawato nimo, kana nga naguna ang bata before nakamo ha. Hay, ay tag maanal na kadong, kay para makakita kasi mohang forever, kayo na si isa. Mga suking tigpaminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathanog. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawagan lang ko sa pangan nga Jonas. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan All My Life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyon kaagi karoon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Jonas. Mao ba? Mular ka di kagawas? Oh, Grace. Siyempre, kinahanglan akong pangandaman ang atong future kung pananglit sugto na ko nimo. Mao ba? So, unsa man? Mapagyapon ka maluin ako. Jonas. Please? Sige, God. Hmm? Gisugot na tika. Oh, yes! Thank you, thank you. Thank you, babe, nga gisugot ko nimo. Kung wa pa, di unta ko ma-inspired dun para maningkamot para sa tong future. Sige lang, babe.
Anong kamot ko sa gawas kon makalarga na ko. Aron pohon inig uli na ko, magpakasal gid dayon ta. O karon mintras tanto nga, napa ko din eh. Sulito na tong panahon nga, mag-uban ta. For sure, mingawon gid ta sa usag-usa. Jonas, Pero ay kabala ka. Taod-taod ba na mahitabo kay doon na pa ko'y kinahanglang lihukon din eh. Ma'am karon, mag-enjoy na ta o di isa ta maghuna-una na. Babe, ready na ka? babe, sorry ha. Pwede next time na lang ta? Ha? Nga naman. Nalimot ko gud nga nadimilakaw sa akong mga friends karon. Mama. Kanugon eh. Nag-expect na ba sa tong lakaw ron? Di pwede nga mukuyog na ako nimo. Aron basta mapaila-ila na ko nimo nila. Babe, sorry. Pero dili pa gid ko ready nga ipalaila ka sa akong mga friends. Babe. Ay. Ha? Uy, kalahin ko ni Chris. Malagi bay. Sakit ba ya? Duha na gud mi katuig niya. Wa pagid mahitabo nga gipaila-ila ko niya sa mga barkada. Bisan galis kay pamilya. Wagi usa nga nahibaw. Di mo gani siya kidare og post na mong duha sa social media accounts niya. Yawa sa ng Chris, eh. Di ko mamang yung kara siya ni mo. By the way, Magkapangutan na lang ko ba kay... grabe na sakay na ba yun eh. Magduha na mo katuig pero gitago lang gihapon kaniya. di sa ko katuo nga wa siya mahigugman ako eh. Magduha na gud mi katuig. Ay, yan lang unta kong gibuagan kun wa gud siya mahigugman ako. Wa niya gipaabot og ngun ani kadugay. O, magkapahibuong mo ko kayo. Ikaw ba mas ikaw nahibaw ninyo doha. Wow, babe! Babe, kaning tiniuwi. First time magida ako ni maging aning klase sa restaurant. Of course. Dapat special kay anniversary ko na to. By the way, babe, this is for you. Hala, kaikog ko ba ya? Mabi ako'y gift ni mo. Okay na, babe. May kaso. Sige na. I-open na na. Wow! Nakagusto ka? Oo, uy! Nindot kayong kwintas. Maayo kayo na nakagusto ka, babe. Kulbaan ko da. Abi na kong sing-sing. Mawawan ka kung mag-propose pa ka na ako karon. Unsa? Sige na, please kog salop na ko anime. Sure. Jonas, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Happy na, ma. Kay gamay na kay kuwang. Lain pa'y ato, nakba. Wa ka pa manggigipaila-ila na mo nga imong uyab, oy. Wa bagyog ka makakita og mauyab ni mo, nak? Nalagi ko'y uyab, ha? Ingon bitaw ko nimo. Duha na magan mi katuig. Oo niya, nga nung mapamana ni mo dad-adinis bay. Kanus apa man tong niingon ka nga dili pa siya ready. Ayaw kong igna nga dili gihapon siya ready hangtod karon. Ma. Nak, tambag lang ning ako nimo ha. Ayaw prisuha imong kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa na ka malipay then, biya. Ma, nalipay man ko sa kiliran ni Grace. Kung iyam gani kong gitago ang doon, wa na pasabot nga wa siya ni care nako. Love kong Grace, ma. O nakita na nako. Nak, wa ko'y pagsupak anang inyong relasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan ug malipayon ka. Maura. Basta kay naara ko permi para nimo, anak, ha? Thank you, ma. Babe, nabusog ka? Oo, uy. Thank you sa dinner, babe. To, day ba? Happy na kumularga. Basin pwede ihatod natin ka sa inyo karon.
Jonas, ayaw na. Okay ra ko mag-taxi. Grace. Mingaw na kay kong Grace na. Lahi ragid ko wakas imong kaugaling mo nasad. Muragog, mahumsik. Manawag ko na yung messenger, B. Hello? Babe, mayo kay. Natubag na yun ni mo. Ay, gimingaw naman kay ko ni mo, uy. Babe, sorry ha. Napara ba ko importanteng gibuhat ron. Next time na lang panawag. Bye. Ano, Miss Grace? Mura man naglikay siya na ko. Daga na kay kong message niya. Pero bisag text o tawag man lang gikan niya, huwag ko nadawat. Unsa naman kay nahitabo niya? Napa ba ako'y balik kaninig uli na ko sa Pinas? Ay, salamat na. Kay safe ra gid ang imong pag-abot dinis ato. Ma, nasa ko lakton ha? Aha? Uy, mao pa gani pag-abot nimo nya mulakaw na ka. Importante lang gid ma. Oo. Niyan ako sa Pinas. Ugway kalibutan si Grace nga naabot ako din eh. Bahala na. At tuon gid ako si Isla. Grace, Jonas? mag-istorya ta. Kanusa na ka naabot? Uyog na ko, dali. Time pa sa ba? Asa mo ko ni mo dadoon? Gusto na ko mo uli. Anong gida ko ni mo din sa hotel? Wa ko'y daw tang buhaton. Gusto na ko mahibaw ko nga nung kalit lang ka nga. Wa na magparamdam ako. O sa pa may angay nitong istoryaan? Unsa? Say ang nga istoryahan. Nawa ka lang kalit. Unya, muingon ka nag... Unsay ang nga istoryahan? Grace, mura kong nabuang. Gihimo ko namang buang. Kung na kay lain, sulte. Di kay imo ko pala umon. Nakasa ako ni mo. Unsa? Nangita ako lain sa tanakas gawas. Giulan ko sa kong kahadlok nga basin og makakita kag lain sa tanglayo ta. Unsa? Dili ka makabasol na ako, Jonas. Gikan ko sa broken family tungod sa pagbinuang sa kong papa sa kong mama. Hinungdan nga nagkabuwag sila. Sa akong ex nga before nimo, mo sige buhat. Gibinuangan ko mismo at tubangan ako. Unsa na lang kakangalayo ta susagusa. Ngun na nakaubos ang imong pagtanaw na ko. Grace, mahal ti ka. Mahal sa din ka, Jonas. Pero mabasol ba ko nimo kung di ka pa na kumasakitan? Inungdan nga bisan kita pa. Nangita kag lang. Huwa na may itong tawhana. Nakigbuwag ko niya tungod kini-realize na ako kagigamit lang din ako siya. Huwag ako! Gigamit lang ba sa kunin mo? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka. Pero
tungod sa kong nabuhat, dili na ko deserving pa nimo. Grace, Makakita pa kag babae nga parang giti mo, Jonas. You deserve someone better. magpakasal ta. Unsa? Magpakasal ta aron makaingon ka gid nga tinud-anay ni ako nimo. Kay bisan pa man human sa tanan akong nahibaw-an karon. Mahal pa gyud kita ka, Grace. Jonas, Kung musugot ka lang, magpakasal na yung ta sa labing daling panahon. Jonas. Oh, sakit para na ko nga mahibaw-an ang tinuod nga nangita siya og lain samtang layo mi sa usag-usa. Pero na-realize na ko, nga ingon na gyud ay kalawom ang akong pagmahal ni Grace. Kay bisan pa man sa akong nahibaw-an, andam gyapon ako siyang pakaslan. Nakita mo sa gyud nako nga nagbasol si siyang gibuhat. O karon, minyo na mi og mabdos na siya sa ikaduha ng mga anak. Dili na nakutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka may higalan kaagi ni Jonas nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Sa awit ngayon kipangayo. Awit nga dekurahan all my life. Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalang mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong kadapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. Iris lang nining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.